Morning guys! Nag-hike na raman mi. Kay agamang camping gabi kay napurnada man. Wa man maklaro kay uwan man. Gara-gara! Balintong zaga! Nabuang na zunzun. Makigbognos baka. Kamis Progreso Hills. Progress Hill? Progress. Goy goy! Gok dagoy, gok dagoy. Wa ning gukod kay ladyo. Tapuan. Ani mas undoy mamiyabas na may biyabas na ni kilid-kilid. Ang mga kauban guys. Manha tada na kay naada na ag kaliguanan. Agang ismagol guys, aron nakaan ang huwam kog ismagol ni undoy. Yeah, kay bagag spike aron di ko ma-slide. Ngano naman kang nagkiang naman ka? Balik kay labtenes baka. Gilap tamen jud baka. Ta. Bali nagkiang na kay ara kayata, gipatay ra ba nimo ko ang mama. Sili kagwa nga ka. Gae ko parang junjun. Dugay na pa mas undoy wa ka arhi dari guys, mga hapit pud mo tuig. Karon pa mi kabalik bisag ibaboran ni sa nila undoy. Oh, grabe nice as view oy. Kina. Kuwapuhan nga view. Hang awajan doy nadana na dari. Hangat. Wow. Sugot dari. Amazing. Brown kay init man. Bugoy guys, aban-aban sinas bugoy na mag-asami ni kabuntag. Basta mag-walking mi. Hangata eh. Kani guys, mo ni ag tubig nga di mo hubas. Kanang ubos na. Gamay ran sang buho pero lam na siya. Pero before ka man check sa nimo basig na iba na kunang pabugnaw. Amazing view. Uy, lawom na si Ja? Ba? Ara nang lawom ma? Kitulo na dengan hinaron. Kita mo na ng bahay nga blue guys. Night tent na sa kilod. Oh, kilod. Likod. Night tent to ha. Tagamang tent. Kilod. Hello. Tagamang tent. Tent. Morning! Ayo picture. Video na po. Pwede ingon pag ko. Hoy, John, azuk ba sama-sama diha kay maligi sa kana. Morning. Morning. Ngilog. Ngilog. Ato kay may bata. Yaers! So yaers! Nignaog na to. Dito na mga tuskuan kay si Buhay natin sa bahay. Guys, inignaog na to. Dito na tas tent. Family pictures ako no. 1, 2, 3, smile. Hey, good. Uy, araga na kay murag ikaw may iro. Gagi. Ay, luhaga ka na. Picture og luhag. Pre magnaw. Wa ka ko energy ron guys kay gidugo ko. Lain naghang pamatis hang pamison. Murag na mitpit, murag lain ilihok-lihok. Mana harag pasagdan sila radto naglaro-laro eh. Pasulabis gibati kasi ti Alice first time pa ito nakaarhi. Guwapo ba siya dari jud ay makaingan jud kog nice ka jud. Hindi na nice oh. Nice. Duha ka sabaw. Mahaw sa mi guys. Wa din may makatog na yung tent gabi guys kay arang lami ana sa aming store ni bunok bitaw nagawa aron kasuga mura lamang gibailin na rin nanagan mi sila undoy bay. Di naman jud nimo matugan kay namitpit na magilaw ning tagsap na basi kay kusog man jud putong uwan na. Kay jud ra ba jud pag humas uwan ning undang na pud maajo na pud. Karon lagi kaso murag camera kasi wa tugtig mo tuog dari. Hipos na sila guys kay init na manguli na pud mi. Kay daghan pa po yung mga buluhaton. Majong pagka-knock-out man. Arka po dyan magunin ni Jack kay si Jack hakot-hakot tanan lo. Ilam mo po, pakatugon siya na nato si Jack kay kutugon po ko. Morning guys, grabe. Dugay ko kamataron. Ang sanabang urasa. Alas 8:16 nas kabuntagan. Palabig ka to, garang buling. Nga madang kukunang buing. Madang kukurang buling. Kas pa magod ko guys. Sabay tambog kas pa ha. Agang kas pa maadyo. Inig ka, sunod ko ano, balik na po. Ang bana dari guys. Busy yung tawag di gamog pa mahawa. Mantay mahimo kay ramain laban na na. Di mo ko na napa. Liho ko rong mabunta. Gusto ni dadugay ko mo mata kay arko mo tambog ko. Sana all. Tanaw ng hugas pagplato.
ako na nakadabantag, idan akong palingkuron sa lamisa, idan akong pakanan na, dungag na. Gipalit na dagsudan. Bawon sana idang sudan gipalit. Kasakay ka dyan magluto na siya. Anda kay, dugay siguro po na dyan na mata. Pero una man na dyan mamata dyan na. Sa una ako dyan una mamata. Katong dato pa kusbay matog. Katong paghuman naman kasal. Uba naman nga na. Dugay naman kung makamata. Lahat mo good guys. O ka nang matog mo nga na. Dengan parang feel safe ba? Ay, charot. Mga inga naman ang mata na. Ala, init naman di ay. Yung mata na. Napay time nga mo mata. Pero most of the time, ija kong pukawan niya. Mamahaw na ta. Di kay hago mapuko ni kagabi kay dugay mo ko makatugay mag-edit pa man ko. Ground 1 pa pud usahay di pud kanuna dyan kay daot pa ang body di pud palabian kay intonsyon pud maggasgas sa gatuang kinatawo. Gasgas ag palalang. Umat ko sa nagad maminaw og suliran. Wa jud ko kasabot og mayngon na ng mga artista sa radyo ng DOHP batik paminaw man mida na mao man yung paminawan kanon ay sakit man nga akong palalang. Wa jud ko kasabot og sani nang palalang. Hani pa nang palalang og pululon. Nang ibutang bitaw sa radyo sani ba gina mao nam ra ito kinatawo man di ay. Mao na siya. Karon ko asa kada na mga tagbana nga na. Lutuan ka, nukar ka simple rang luto, importante busog mo orang tagaba. Hani ka di palit suwa. Tanaw na to. Una oh. Usa? Bo man gabi ho. Ano man isda din mo man nagkabulingit magagi. Gusto mo na. Bulingit to magkurma. Sandal ka? Nagsandal man kay daot agatan lapalapa nga. Wala man itasa. Hindi daghan ka. Puro ka niliki niyang lapalapa. Di ba tambo na nila lapalapang puro liki. Kaya kini laging nagtrabaho. Umahan ba? So, una pa min sa bata pa ko ng liki. Sige na, masunod sa daro. Magdaro ni kamuti. Net. Magpanglig man eh. Maglukat o bulanggoy. Mga nga nakarlan. Bisa gansa. Na may time lagi nga di mag-ismagul. Kaya kang ismagul sa una sa rakabuk. Ito, kang isut-suti. Tapos umahan. Nandiyan maputod. Wala ko isut sa eskwelahan. Dahil ganito time nga ng eskwela ko nga. Nanghuam ra ko og sanilas ang amigo. Daghan mi sinilas kay jang mama nagtrabaho mas Manila. Sa pinadadaan man sila mga sandal sanilas nga na. Wa man sukoy aho. Kay kang sanilas nga Spartan sinumpad jan ra man tuog. Alamri sa tumoy jay kay sakit man tuy tunog kay manusok pag alamri. Mao to nga anong paita mato magtiniil ko ang matumis umahan kay gang sanilas magastos ang putol bagang sanilas wala ko iso sa eskwela di ba ko mo absent. Elementary ko, pero medyo ko na-i-ribbon nga bis in attendance. Bisan pag magbagjo na, bisan pag maglugpad, nag-atop, maghilat, kadyo ko ka-eskwela. Mga na yung batasan dyan sa una. Mali pa yung kuway klase. Si Undoy, mali pa yung klase. Ako pag high school, naka-absent ko na 3 days, kinasakit ko sa una. Oh, Kuan man mirad to, nayilo mi. nahilo mo? Nangayilo mi. Tulmi ka, tulumi ka buhok na to, igsuon, nangayilo mi. Ako, og, duha kalaki, ba, sa to, ako kasabot kay, kuan pa ko na to, dusi. Kanya ko na to sa Zoom ako ng eskwela, 5 pa yung edad, eskwela na to. Manang sa amang batch, ako'y kinamanghuran. Ikaw makikinabrightan sinjo. Ha? Ikaw makikinabrightan. Kinabrightan sa tanang bulok. Asa man mo, kinabrightan sa tanang bulok o kinabulukan sa tanang bright? At to nan bus kinabulukan sa tanang bright, kay bright gyapon grupuha. Kaya may kinabrightan ka sa tanang bulok. Bright like ka para sa bulok rapon nga grupo. Ay, lamay lagag energy ron pagkabuntaga. Gusto ko maglaag ron, guys. Dito makusbay kahapon, halos everyday ramen kahapon ko nasbay. At to pa sila na nagtatay, ni kagabi ira ko mo, ari mo kung undoy mo dug ni kagabi. Kaya mas undoy mo tug bay kay init mo dali mo tarang pilta na madaghanag taos bay. Rabi daghana pero nagplano mis undoy nga ato mis bay mo tug og huli nagang maigsuon sa ila. Kay murag tapon ang pagtaos bay piil tarang inita. Ay, hi Dani Ate Bella. Natuy, uy bitaw abi sa tuloy pa may mo cellphone be. Ate Janet na ning chat man gud sa Ate Janet nagsabuntag na ingon nga na ako na ijang amigo ko no dito sa Canada nga. Magsigit ko tanos vlog na halos kuno sugod pa sa una hangtod kuno karon. Ja, nakalimot mo kus nga naman tong gibasa na. Nga na, ja, ako lagi guys, og nalagi may magpa-shoutout nga di ko makahuna-huna og actual na ko nga mag-vlog. Makalimot na ko, hindi ko man nag-vlog hala, shoutout man yun, dyan na humana man hag-edit. Mga inga na ba, so lami dutong na letter, padadan kong suwat, ganan ko kaya naman ko'y basahon. Lami ba dutong basahon na kaya di mo kung makalimot, like man tong arang ibot ng sang utok, kaya di man musud sang utok at ang basahan dyan, yung chat si Ate Janet. Hi Day, good morning. Pa-shoutout ni Ate Judita.
tarungoy ya tarungay sakto bagang pagkaroon so ang kuko lagi bulingan sa dira namin dyan ang uskus ng kaliro Ate Judita tarungoy diri sa Canada ya kay nag sige na si Jag tan-aw na yung vlog floor miski busy kuno grabe mag-take jud si Jag og time para mo tan-aw sa mga vlog charot char sana all thank you kaayo Ate Judita tarungoy from Canada kuan lagi ako pasensyaen naman jud ko ninyo kay di jud ko makanahon na og shout out nga na kanang labi ng hinago na ha anas karsada. Hi, Flor! Yung na-shout out ko, Flor! Hindi ka, buot na sabayan. Sarap patungan, ha? Makaingan ako. Wa, magkukahinumdum. Sumanang ganahan ko. Huwag na ay suwat nga mabasa. Kay, kuan man, kining, basaan raman ako. Huwag ka na pag na-chat na, di po na maapas. Huwag rin undoy mo chat. Makakuan ko. Kay, may, mas undoy may din. Chat na, kaya na. Sige raman na dyan, pisit-pisit sa cellphone. Ako, guys, di ko kadyo hilig mag-online. Mag-online ra ko mag-post. Mag-post. Diyan, mo ra maglili-li ra. Di ko yung nag-stage ko na ng platforma sa social media di jud kay mag-vlog, mag-edit yan na. Jadi magpuko malingaw jud mo scroll kay masakit agang mata. Naray time nga matimingan ba og mag-post ko unja mag-scroll po ko gamay. Maura di jud kay ula time nga nagsigir dut sa social media. Shout out sa Kotoran family da sa Kasamiling Progreso. Hello, good morning. Si Undoy abdi ka adyo mo prepare og pa ma. Ora sabi ni isda di mo bag winakwakan ha di ba ni isda ang hindi mo ko kasabot. Ako mo guys, si Undoy nanguyap si Undoy na nagsabot taga Zinmiraan. Ingon ko doy og maasawa jud ko nimo doy. Ako ang klases asawa nga mas magsud og kwarta sa pamudyo kaysa sa muglihok-lihok sabay. So ako kapudyo na ko gikan ng kwarta, maligja pa ko sa mga tinda. Nya nig uli na hagkapoy, di na ko makaluto nga na. So siya og zay buhat, zay magluto. Kaya okay ra kung ako mutabang ko gasto sa mga panginanglas bay. Adyo lang ko pa likas mga bay kanang mga laba. Kana adyo mga laba ng birwan. Pero mga laba mo kung naaras mo pero di jud ingog kanabit ang kaning panglaba kay kuan ba jud panglaba murag importante ba jud sa kinabo essential mga jud na kay di ka maglaba bay mong suot manimaho kang pahang. Manimaho kang anso di ka manglaba. So essential jud na sa ating kinabuhi pero ako medyo kumuangay mga laba. Mga gisi-gisi mo gunihang gani. Allergic ko sa mga ingredients sa sabon. Sa mao na nga hangin na siya. Bisag di ra man siya kanang may mga manguyab na ho hanginan nga. Kang sultihan daan nga ko tapuan ko sa mga lihigan sa bahay. Kay growing up naa jud ko nga magtrabaho ko, muerta ko. Launa gamay pa ko mamaligja kani ko butilya bisag asa ko suri-suri kita ko butilya nga anang mga nilabay kaya baligja kay mga talagi ko. Ja. Second year, third year, na maligja di po ka. Namalit po ka. Kami may mama. Bating kompetisyon dahil ta. Kompetisyon dahil undoy dani og negosyo sa una. Uy, nga na yung kuan sa una. Grabe, daghan ko butilya. Daghan ko kwarta. Nadyo ko arkansya. Ja, pagka high school, bating kay lisod, magkaadyo bisag pang napkin. Mag-ukong naraga, arang pait, arang pabriya dyan na mo ba? Jibahon. Hindi, naman ko'y maguwang dito sa Pikas Barrio nga na ay tindahan. Working ko. Yahay ko kay wiskwela ko Lunes na ko 200. Usahay 100 og maadyog panagat nila 200 di makahatag po kong tiribawon. Da pagbugas na tagaan ko sa magwag bugas pod kay ang trabaho dato mag kuan og kamay, magrepack, maghimog ice water, magbantay sa tindahan. Nalaman po to'y kantahanan kanang hughug bitaw uso nga na sa una. Char. Kinusnitan jud kong undoy pirmi Adlag sa undoy mabaggan ko. Anja. Kakwarta ko. Nga na po ibang customer ito sana ko customer ito sa una nga buutan jud di naman i-mention nagan tagaan ko ni Jagbawon tagaan ko ni Jag mo palit si Jagbir ina maguto si Jag ang ijang beer palit ito sa radya na jay sukli may jay mo na sukli dayan jang kwarta isa kalibo di arang-aran akong lipasan na kay kapalit na ko sa mga panginahanglan sa eskwelahan barato pa man to no barato pa sa una barato pa agbir sa una murag 45 pa to high school ko karon pila wala may masayod gadi manginom. Basta kay kuan lagi. Ara laging ka pait ka jud kinabuhi sa una. Nga naanad ko mong kwarta ko. Kay ara mo paita og way kwarta. Sa una gani pagka high school nga manguan ra gani ko sang classmate, nay magpakopya. Kana bang nay kopyahonon ba sa una kay ug mula kag maestra kana may pakopya ra taas back to back manila paper tag na po. Kakuan ipang taplak na sa blackboard. Ag mga laking mga tapuan magpakopya. Mukopya ko kay wag pabayad man ko negosyo sa kaso. Di kay araman sa pulis ra bitaw di man ka makapalit sa imong needs good og di ka maning kamot kay timingan lagi nga sa kami na nang eskwela tiguwang nagamang ginikanan man ay trabaho na nay mga sakit na timingan jud ba dyan na timingan nga
Tatay wa nakakita inga na jang mga maguwang nga minjo na pud ang lisura na di mi diskarte wa mi patay mi entonces mi anang ako na ana ko trabaho nga kanang muwarta uli ra ko sa bahay nga yan ana na ko ida mga na ba da anad po ko sa trabaho sa umahan si Tiri mas anad na si Tiri og naras bahay kay og umami sa una kay mayin man na sa jagnay labad ang unay nga na di mis na ana ra ka kay ikaw magdigamog paniud to ja ini kuman nagtali ko na nganaan ko nginaan ko ni ja mapungod jud ko ako mag-abis ko maghakot at duka na mag-tracer kami nanay kanam dumi kami nanay radoso na nag-tracer tapos sinikaray na mo nanay nga na ja sinanay tigduno ako tigsikad kami rag duha kay body sa tong mga laki tong tengera nga kami ra magduha nag-tracer ja gang kapungtan ka nang magkuan mag-ahag katlan ko tig-ahag katlan ko na mag-ahag nas mga humay by the way guys mao to mga time nga di na bitaw pwede balikan yung mga karaang panahon ba bibo may nga nang maigsuon ako ni dako ko kuan na lang kay igsuon na yang kauban 5 na laman kay mga maguwang wa na may nagabandig na nagadi ko maguwang nga wa kumadtong Manila di may magila nga na ka kuan nagamang angwan na dito igsuon nga close na pwede katong mga maguwang nakaadyo murag kuan ba basta di ma-explain kay wa lagi may mag-ilaw wa kumadtong Manila kay wa na sila uli-uli no ra ka nag-ila mi kay naman to ni aton man kog Manila kay nangita lagi to sa kapalaran. Paghuwat ko na ba mga anak?